Hi guys, for today's video, makidilot tayo guys. Lakbot. Lakbot. Bagsigen, paring boy. Dodo. Tapi ano eh? Ikan eh. Dito ni. Dito yung talong. Talong guys. Okra. Yun, paring boy. Dami pagsausawan na. Naka-live kami guys ha. Hi guys. What's up guys? Pagin guys, mga video. Early dinner. Dalmat, tilang niya bago ka. Binubuo na pa yan. Hindi na pa yung ginuduan. O, sige lang. Naudikan! Bagi na kami ng tip. Basan nyo tayong tip. Labay. Madupay, junag. Labay namin sa litro. Ang gumaba yun. Dapat lang ako. Ma'am. Kaupaltan. Gabay ba yun? Ito, nasa alak yun. Hindi, buskwete po. Diti, igadukon. Ina po yun. Ay, Pasal lang. diti, anan na ba? Dapat ito, praktikin ko kung igaduk niya. Ano? Panaltakin pa rin, boy. Apo? Pinyana, natagastamo lang. Hindi pa na nakamulmulong ko na. Pag-message na ko. Papado lang, boss. Support lang, idol. Support lang. Lumalit yung tukso ko. Takayat. Tuktukan. Gamo kanya pa. Tumakas ka ni parang bugoy tiyan natin. May sa order. Ay, may sa order. Makikilo dan? Kaya mo yan. Dakal ka mo dan. Dakal mo. Dakal ka na. Gusto na. Gusto ko na. Ako na. Malagay na magkita ka. Kalasubo yun. Hindi na kalupay mga gala. Tapos iso ka nalo. Napeg na ba? Kurang. Oh no! At tapay kami spaghetti na sikaw para matamdaman to man eh. Nagyanap niya. Malpas bakat. Guys, malpas bakat. Malaptakan ng spaghetti. Nagyanap niya spaghetti sikaw. Tsaka bandihado sikaw. Pauli. Kaya. Sinida ko nga rin dito yung spaghetti ni. Tama ni Sharon, talaga lang. Man na talaga nga analpasen. Ang talaga inset na. Hindi ba lang daw damdamagod na no? Padayada. Naimas ka na di manok. Gino kita. Apa? Ay, subot niya parang boy. Subot niya parang chicken ka niya daw. Parang nga, kabali. Ano? Kamu muna yung pampanunod na pa. Nagpaka mo nung kasi nga panganti. Pagsasartaan. Nakapay ako lang. Tan, tugot tayo yun. Guri ka ako. Ay, lipas ko. Di panahan ko kasi ka. Sakay sunat at tama lang makaramang tiga daw. Nabayag di padayaman nga na uday. Oh, uray ka na lumit dito mo. Kung mapagiduro na, ikaw mamangal siya kapag lanay ka na. Kusla reaper eh, di ba naggalgal ko yan? Ito yung wag niya. Ay kabis man yung makuyin ah. Sabi na pananan. Punta mo. Kuy, dali na naroon eh. Makoy. Ba doon eh. Ay, bayad daw. Guys, nabasa mo ito guys. Guys, thank you guys. Kun. Apo, kita yung mat na yun. Apo, kalam lang miss pwede. Cook na na eh. Apo, na eh. Thank you for the sabay. Hey, bus ko, di na po yung kanaltaak. May ito karne na. Baso mo? Wala, usap mo ito pare. May kita. Eh, ko?
Kanyo, iyaw tawatan nagpitibas. Baso ko na. Talaga. Apo, tapi para kargak na siya. Puuni. Yaman nagbawas. Total. Yaman kalatan. Kumain ini, may gusto. Ito karne kang anam. Okay, dua pa dito bagi mo ne. Bagi ko na dito. Wag. Lakay kami na. Apo si kanay. Oh. Ah, tumamin sana. Dumawata mamet, dumawata. Wag nga, mahal ka. Bakit tayo niya lang? Gurahan tayo. Gurahan niya po. Thank you Lord. Stone makamuta ano na ita. Bintana. Apo siya ka, nag-imas. Ho. Ag-diet ako mga mahamalay. Tumbigat, ag-diet ako. Promise. No. Barang ako nagpadaya ah. Nagpadaya ka to, man-diet ko na. Thank you.